Napoda diri Brother Kiba. Goda PM, as lang ko, nga naman, Roman Catholic ang ngalan sa church, nga taga Nazareth man, si Kristo. Although kining si Kristo taga Nazareth, patong hinumduman nga sa panahon makaigsuonan sa gitawag nato nga sa atong Ginoong Kristo, ang Nazareth, ang Jerusalem or Israel, under kini sa Empire of Rome. Muna nga ang nahitabo kaniadto ang mga early Christians lugar naguna sila na kung ma-convert nila ang city of Rome, ang siyudad sa Roma, ma-convert po nilang empire o ma-convert nila ang tibuok kalibutan. So muna ang opisina ni San Pedro, isip po ng Santo Papa, according sa libro nga Literaria, chapter 1 by Cave, sa Protestant scholar, dito niya kinigibutang sa Rome, sa Roma. O mo kinihinungdan magigsunan nga ang identification sa simbahan lugar as a Catholic, no, pag kuyanap na sa tibuok kalibutan, mao kanang atong Santo Papa nga nasa Roma o gitawag siya karon og Roman Catholic, no, tungod kay ang atong head lugar, no, atong pangulo, atong rights diha man sa nagsugod sa Roma mga kaigsunan.